Hala, kahawad ni Tungtong Sahur. Oy, paborito dyan ako siya ba? Tungtong Sahur! Daghano na nakong plastiko, uy. Hala, si Buknoy, daghan na po kay plastiko do. Gani, no? Napili man na nato atong niagi, no? Oo, gani, no? Tara, mangayo ta. Tara! Noy! Uy, nga naman po mo diri. Noy, gaay ko plastiko, be. Daghan bitaw kag plastiko. Tungtong Sahur! Trulaliyo, trulala! Hala, si Bakikang manao, nagtanaw siya Tungtong Sahur. Ala, paborito, be, anak ko na. Asa? Tora, oh! Ay, dili na lang ta magdulag plastiko. Kwaon na tong silpon ni Bakika, magtanaw tag Tungtong Sahur. Ngay pa, kay ganahan ba akong mutanaw atong shirt niya murag pato. Katong akong ganahan, katong niwa nga payat, si Sahur. Tara, kwaon na tong silpon, kita'y mo tanaw Tungtong Sahur. Tara! Tungtong Sahur! Tungtong Sahur! Noy, unahin Noy, kwaang silpon. Tungtong Sahur! Sige, ako'y una, tabunan na akong mata, ha? Kinsamang ka! Uy, kuha na ninyo cellphone! Tara! Ay, ako cellphone! Ay, ako cellphone, Gigo! Wala na akong tanawan Tungtong Sahur! Tungtong Sahur! Aw, dagyo ni mamangawat na yun! Tara, mananaw na ta. Tara! Uy, diri na tamanan og Tungtong Sahur! Dili naman kaya ito makasunod si Bakikang! Di naman to kakita, kagitabo naman ni Buknoy ang mata. Tungtong Sahur! Balerina! Cappuccina! Chulaliyo, chulala! Akong cellphone ba ibalik? Tungtong Sahur! Tungtong Sahur! Bantay lang yun mo ron! Ala, akong cellphone! Chulala! Si Bakikang! Dagat! Ay, akong cellphone ibalik! Tungtong Sahur! Tungtong Sahur! Ay, akong cellphone! Wow! Tungtong Sahur! Tungtong Sahur!